Hello guys, good morning. Nag-monitor ta sa to ang bad weather guys na gyapon. Pero atong ulan guys, ang ulan na to guys, mura o wa pa. Ang schedule niya wa pa. Pero kani siya guys, na ang adlaw na tong gamay. Kani mausab ro gyapon na siya, muuwan na gyapon na siya. Para atong mga bata guys, safety na. Nata sa Bayan Sentral guys, nag-monitor gyapon ta. Atong mga bata guys, safety na. Wala problema guys. Ang aton lang bad weather guys nagyapon. Yang atong mga bunto dia guys, o tanawa. Nagyapon na dia. Oh. Oh. Klaro kay na. Ya tuyok ta diri gamay guys. Tanaw na to ang atong mga sabwag sa hangin guys ba. Daray. Tanawa. Tanawa na mga lubi dia guys, mga kahoy. Makita ni muna diha. Nagpadayon lang gyapon na sila pahumok sa ilahang mga tulan diha, mga kapalwahan nila ba. Ug sa kahoy pa na guys, mga kasangahan. Oh, wa gyud la hangat ta. Ikatulo na kadlaw nila ron tanawa na guys. Oh, mga dahon sa mga saging diha, kiat kina. Tanawa. Oh, di na matabas-tabas diha guys eh. Ya, human tuyok ta diri gamay guys, tuyok ta diri. Tuyok mo ni guys, kay naman ni bulitas. Tuyok gini. Ya diri ta. Nanawa lang ninyo diha kasi inyo nakita diha. Kaya gini nga to ang gikuan diri guys, ang ato ang bad weather ni. Atong gi-update. Tanawa lang ang palibot diha. Ang mga kahoy dito sa nahan, mga kalubihan guys, tanawa. Humok na kay kawas na kay tulo na ko nakadlaw sige nang ga balitad-balitad diha. Ya ato mga kamunggay diri guys, giputol na lang siguro daan. Kaya ron ba nga di na gyud maghatag og magdugang og sagbot ba. Tanawa mga kamunggay yan diha guys. Oh, tikangkang na diha mga kamunggayan diha. Ya tanaw na natong hangin guys, kay murag himbulon sa hangin guys. Ari na punta diri tapita. Tuyok ta diri, tuyok ta. Ang mga kablanghoyan da guys, tanawa na. Oh. Diri ta guys, tanawa. Mo na itong bad weather diri. Oh. Bawlang og last na bagani, ug di pa napay ugma. Kurang uban guys, ganahan sila og napay ugma ya hantod Bernes. Kaya ron nga mausa na lang ba. Aron magsugod sa Lunes. Oh, tanawa na. Oh. Di lang ta magpukus-pukus diha kay aun wanang gaya to ang kita. Ana ba na, inana mo ginang magmarites ta. Oh, di na magpukus-pukus eh. Dito tira ya ato lang mataw ato zoom out, zoom in, ana lang gud. Oh. TikTok lang gud ta diri gud. Pero natay adlaw guys ha. Natay adlaw pero natay hangad gamay be. Aw makita tong adlaw be. Atong pangano da guys, kusukin nagdagan, natawa. Kusukin na nagdagan ay, oh, tawa. Yang ato ang kuan diha, atong adlaw diha. Atong adlaw diha, na diha gamay nagpahipi oh. Tawa. Oh. Nagpahipi na atong adlaw diha. Maka kuan siya guys, makapabor siya gamay, muli-li siya sa panganod. Yang mura na pud siya mabantayan sa panganod, slipdan na sad siya. Mawa na sad. Tanawa guys. Ilagom na po na itong langit guys. Tanawa. Yung ani ni dire. Nayusahay, marong gawas ang init. Ana ba? Usahay ba? Puro raa ni siya. Naka-aatang, gawas ang init. Human, wanon lang po kalit. Mingo punta. Wagi dita katagan. Lagi dita ni. Ana, muuwan ni siya. Usahay ba init. Usahay muuwan. Nata nang usahay. Murag igagaw na siguro nila. Igsoon. Sa uwan og init. Kay usahay mo init. Usahay pod mo uwan. Ano ba? Pareha ra sila. Oh. Ato lang din direktiyo kon dia. Di na lang nato na ipokus-pokus diha kay aron nga dako kay guwanang ba. Tanawa. Ato pangano dia kusukin ang dagan, pundo tagamay be. Pundon timon be. Ang kurahe. Tanawa. Atong kuan dia ganina rin kay na ba. Lubi na to diha, tanawan lubi na to diha. O kanang lubi at roho ato nang drawingon. Ya ipas na to na sa kinsa nagpa-drawing, di na duwaton. Kay ang lubi way usarak bukdahon na dapit sa tuo. Tuay ang dahon daghan taswa. O mo na diha. Ya ato ang adlaw, murag akso kayag.
Ato lilion, lilion ato. Kita nyo guys, yung hiyungal na inyong mata diya kay adlaw atong gitutukan ani. Aron nga di mo si pangatsi ba. Kita niyo wa, wala po na ako kay kisentro sa adlaw kay mangatsi niya mo diya. Gilok ra ba kay ra. Mura sa tag nakatuog balihibo na. Gilok kay sa ilong ni pangatsi. Ya toyo ko sa tadire. Timon-timon lang sa kutani guys. Inanay wa may mawa na to ani. Timon-timon ba. Tanawa. Tanawa dire sa tandapita. Dive na sa tandapita guys, tanawa. Tawa. Ilang kam guys oh. Lingaw guys lao. Sa nindot tidak, way limuot. Way limuot ba, lupad-lupad lang gamay. Tawa. Yang atong lubira guys na gyapon. Usa ra gyapon nasto, usa ka paluar ba nasto. Sawa daghan gyapon kayo. Oh, diri na sa ta. Tiktoyok lagod ani guys. Drive ba. Wag to. Oh, diha ta. Balik sa ta des tumbunto guys. Oh. Buntod na to diha na diha bisa kung sa pa na diha sa pagpila ka wider na diha na gyud gyapon na diha wa gyud mo sa tulinog nga 9.0 magnitude wa gyud mo unsa gani namuti lang o ana kuyawan ba ikaw ko na be 9.0 ya buntod ka ang uban gani bilangkad man gani kuyawan ang uban namuting o 9.0 na guna non sa taon tani hagba mangani itong pilakindana kana pa kanon sila pero okay ra gyapon balik ulian ra gyapon na balik ra gyapon na sila dire ta lubag-lubag lang ta power steering ni lubag-lubag gud ta ana wag to ora gyapon na atong pangamot ya pundong tako ba balag with tisas ba way tiririt basta lang kay dilam tong laway mahal man na ana lang drive lang ta ana ba dihaan ana dihaan ya diri-dirihan nya human dituhan ana ragot nun sa taon tani nya saon ta padayonon pa nato ni undangon na ta ni para ba guys basa atong bad weather ngunani ron ha nayadlaw murag nayadlaw mura pug nayuwan nya bye na guys. Gibaw na mo ko sa adlaw ron guys. Kamo na lay kuan diha tit sa adlaw. Kay murag wa ko gibaw ron sa adlaw ron. Gibaw ko nga inaro nga tong weather, murag di pa kayo maayo. Pero adlaw murag wa pa ko. Wa ko kali guys. Sige na. Bye. Shout out dai ko sa tanan natong followers diha. Nya guys, taga Davao, taga Tagum, taga Panabo. Kita-kita dai tanin ninyo. Karong November 7 pohon naatas Davao adto ta dito maglaglaa guys maglumos ta dito sa durian kanang ipanghambog nilang durian sa Davao ba ato na toon karong November 7 guys naatas Davao guys mga followers na to diha November 7 naatas Davao November 8 naatas Panabo November 9 naatas Tagum. Shout out na lang niyo na guys mga followers na to diha og ni Kuya G Dungkoy anamig Panabo Dungkoy og si basta kay pohon nata diha natas Panabo natas Davao ya bye na guys bye